too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Maybe I apologize for it. I could fall or I could fly here in your Pero di pagit ko makatuoy. Ang akong comeback film, blockbuster. Inay! Tinita mo ni mo, Inay! Kabili mo, Inay! Inay! Kabili mo tayo, Inay! Inay! Inay, kabili mo tahan! Uy, sa na yung Kiko, uy. Paghuwat! Kailaw gawa na mo, Inay! Kalit man yung kabili ang pultas! Sorry, Kiko. Sorry, gud kaayo. Ay, Ay, sabi kay ka, nakapura pa paapli. Muto, gidali-dali na ako. Agay! Hindi ko kamarang... Ay, marang... asa na? Agay! Uy, hala. Ginoo ko, unsa may nahitabo ninyo? Naunsa man na si Kiko? Natikalbong. Motong ni Shagit ko kay grabe makaing lipayan ako nga tinuod gyud itong tawag ni Miss Nicole nga blockbuster akong pelikula. Ha? Blockbuster, gini mo pelikula? Wow! Salamat sa Ginoo. Ang bitaw, okay lang ko nang bisag ba yung pagkatikalbong na kong kalit na kablis purtahan. Aw, nga naman sa natikalbong man ka nga, nanuktok naman ka. Ako naman ang kanang dasmagan ng siranang. Ako lang testingan kung kaya ba na akong dasmagan. Mo pa siya pag-abling inday, diretso sa ako kay. Sorry bitaw kay Kiko ha. Sige lang i-treat lagi tika. Kamong duha ni ng dolor. Ay, Kami nag ako rin mong i-treat. ay, siya na lang i-treat ni Manday. I-treat lang na siya. Okay ra ko. Inyo lang kung dadaan. O sige. I-treat tika Kiko. Eh, I-treat na ko sa ng dolor o i-treat ta mong duha. kana? Gabi ay kapila maning party nga gidad-an atong inday nang. Ay, ikalima naman tingali ni Kiko. Sus, Ginoo ko kadagkana. Okay naman ang dolor? Uy, Ay, Kiko? day. Ay, pasensya na gid kaayo nga. Di ko kauban news dinis nila misa. Ay, uy, kaso na, uy. Selebrasyon ba yan kalampusan sa inyong pelikula? O, siyempre, adto gyud kauban sa inyong kadagkuan o mga kaubanan. ay kabalak. Ay kabalak ka namin eh. Sila giginimiss ng duloy diri. Bitaw, mo na. Okay ra gyud ba diring dapita, day? Ah, busog na kay Giminday, nagkay Okay ra pagkaon. gyud, wag gyud blima. Inday, Uy, Uy, Ikaw ang pasultihon human na ng presentation karon. ay, hi Miss Nicole, hi Miss Nicole. Hi Kiko, nang dolor. Dihara mo ha. Kuha man na ako si Inday. okay, sige, Miss Nicole. Let's go, Inday. abi na kung unya pa ko. Ito na ano. Close na jud sila. Close na sila nga. Tinutdan na yung mga close ba? Bitaw, kaya ra nimo no. Mao gyud, ug hinaot nga magpadayon na nakiko sa. Yeah. Aw, ano di man. Wa naman si Sir Joko nga ilang giribalan. Tuwa naman sa kamot silain. Ay, salamat. Sa sige na to postpone sa tong lakaw na dayon na gid in town. Ay, lang ito idayo na to sulo-sulo nga. Ganun to sulo-sulo na mong nandulong na treat ni mo para na mo inday ba? Aw, sakto na kining kitang tulong ng ligos dagat eh. Pais na ni. Bitaw inday. Di naman lang gani unta ni angay idayon kay wala man kay pahuway ang taon. Kaya di nang uy. Mao ni akong pahuway nang. Lahi ra ba gyud ang dagat. Maka-relax biya gyud. Gawas pa. Kita namang tulo. Way samok. Bitaw ng dulor.
Lain sa man tong parte nga Inday nga halos kinagabiig yun. oo. Kapoy si parte no? Kapoy, uy. Pero lingaw raman, sad. Nga nawa man nimo imbitara si Miss Nicole karon ha, Inday. Maayo na lang sa unta tubang makarelax pod siya. Na. Kung sa ko kabisi nang, mas busy siya. Unaan pa ni Sir Aldwin. Uy, uyam na silang Miss Nicole. Di pa man. Wa pa man siya sugdan ni Miss Nicole, pero sige rin yung sunod-sunod si Sir niya. Uy, murag pit. Ngano ka, Kiko? Murag, parehas ko silang duha ni Inday, ng dolor. Ang naon sa man, Kiko? Nga, wa pa ginuwas si ni Sir Joko. Ikaw, Gid Kiko ba? Naghilom-hilom na lang noon as Inday. Ano ko na? Sukad man na gani na pagsulti ni mo, God. Nawa pa sila si Miss Nicole mahuwasi ni Sir Joko. Ah, Kaya, sagdi lang yun na siya nang. Nagnoon na siya asa kong gisulti ganiha. Wala na kaso lang, uy. Saan ko? Oh, okay na ni pagkaon, kaya akong tutawgon. sige, paarian na siya. Pag-amping ha. Para na ako. Pinagakos paghugot. Pinakilakon pagdating. Ay, artista, yun. Hindi pa sakay na daig ko. Gisuod sa bulsa. Giduwa-duwaan. Huwag tingali. Nagkatawar siya sa hilom. Inday! Tawag na kang nang dulurin na yung mga una. Maayo pa tingali ni ko. Di ko pa sakayan, ani. Inday! Uy, Inday! Okay, Kiko. Sige. Iwan mo tanin mo, Inday eh. Laim kag tinawan ako. Aha? Saan mo kita na? Kulbaan mo tanin mo, Inday? Dili kayo kung gitan ang Kiko, uy. Kana na paingon din, eh. Uy! Hala! Nakaapas, gid ko! Naalagay na Miss Nicole. Ikaw, ra? Ako ra, uy. Hi, Nang Dolor. Hi, Kiko. Ay! Hi! Ay, Miss Nicole! Uy, naon sa mo diyan, nagpainit man mo. Dali na mo, dere. Ari na mo! Mga una ta, samtang magistorya ba? Wa pa day mo mga on. Timing nga guday na ako. Seryoso man si Aldwin ako. Naka-feel magani ko sa iyang sincerity, good. Pero, unfair sad ko na ako siyang sugton nga dili pa ko sigurado sa akong kaugalingon. Don't get me wrong, ha? Honestly, wala ako mag-hope pa ni Joko. What for, di ba? And I'm sure, ikaw sad. Oo, uy. Samot na ko. Di good kami. Wagoy kami sa una. Iluson ra gud to ako tanan. Anugon kaayo si Sir Aldwin kung imo siyang ibastad, Miss Nicole. Awa ha? Nag-Miss Nicole na sad ka. Sorry. Oh, anugon kayo siya. So far, siya lang gid ang ako nakita nga seryoso gid nako. Tagalan ang gud siya chance, Miss Nicole? Nicole? Suwaye lang ba? Di pa bitaw mo magminiyo dayon? Maayo ka ha? Sobra pas maayo. Sige na dayon. Unya, pahibaw ako kung kamo na ha. Nga naman. Basta lang. Okay, sige. 2 weeks from now, ako na siya sugton. Lain na sa'yo ato, Inday. Unsa man?
Wa pa kay plano nga mo palit og imong kaugalingong bay? O di ba condo unit? Bitaw, Inday. Sakto ba ya si Miss Nicole? Panahon na gyud nga mamalit na sad kag imong kaugalingon. Bitaw, Inday. Unya, palib sa kag imong sakinan. Kala! Bitaw, no? Kay gihimo na gid akong service ang sakyanan ni sir. Hinoon, ang service ra magyud na. Og madaot man silang sakinan kundi gamiton. Pagtuon na drive, Inday. O kung makamao na ka, diha ka pa mo palit og sakyanan. Kay dili na maato ni Kiko ang daghang sakyanan. Apil sa tunog drive nang. Na! Tiguang na koy. Tiguang bagod. Tiguang ay be. Sige nang dulor. Doon ang tagtunog drive nang. Palitan na tigag imong sakyanan. Na! Naigon! Ako Inday, waligi ko mo pirig sakinan. Ay, inaan na mo gidaghang sakyanan si sir nga imong gidrivean. Di na magani ka kaato drive-an na. Correct! Aw, ayaw gud. Ay, motor! Motor na lang kung paliton ni mo, Kiko. Gara ang Kiko ng Lagi? Kuwang naman paluparo ng motor. Unya kita ani nang. Andam na katang mo drive? So, ayan. So, pero malaki ka mo drive nang. Sayon raman di ay ni ay. Siyempre, nang sayon kinadaiban, kay automatic man eh. Bagay rin ng dulor, oy. Malagi, bagay nis mga babae ba? Ay, musuway gikog manual. Kaya mas maayos sab nang makadrive gid og manual. Nya, kanus lang daw palit og skinan, Inday. Ako po ang skinan na Inday, oy. Ano yung kayo? Ay, dutas mamati na ko, oy. Nag-drive na ko sa kong sakyanan. Ayaw pala di pakusok, Inday. Okay naman yung dagana nang. Di mo kinikuso kayo. Mas kusupang gani ako, ani. Master naman ka. Bangan ka na ko, nang. Oy, parehas pa ta ha. Mga amateur pa ta. Silang gudian ng dolor. Pakusgan pa din ako, nang ha. Sige, gara gyud, Inday, gara gyud. Manaog ko ron. Kain man sila. Kumplito man yung mga sakyanan. Kung ako ko'y kabalingong yawi, dili ko makasud din eh. Dili sa po pwede manawag nila kay surpresa ang akong pagpauli. May tagmamalik na sila dayon. Namiss na nako ang mga niluto ng Dolorda. O namiss na nako ang mga pasiaw ni Inday. Uy, inian sila. Ay, nabot na gyud in taon ta. Nakaginawa na ka nang? Ay, oo, Goods. Nervyuson tayo ng Inday mo drive da. Krusonada kayo. Inday? Lo? Saan mo gisi mo si Mote, Inday? Gis nga gas mong ilong, ha? Kurang nagkiring dia. May tao sa sud, Kiko. Ha? Manggawas nagbalik. Manawag tag pulis.
came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all, and jumping in harder than 10,000.